Good morning guys. Sa adlaw na po sa adlaw ron na. Ha? Uy, may kulis na dayron guys. Kanang amping ta guys kay nalagay bagjon ja. Di man ko makapagluto sudan. So mao na lang hang i-diskarte ron guys kanang kita man ko gahapon og kuan. Balanghoy walang nakapagluto ko. So 100 ka book ni siya nga kuan order. Yang ano na puti ni kay kuan asa kana di kayo mas kubado ba dili di mas kubado sugar dili kay siya dark yan na mo lakaw na ni usaw amping ha na bay bagyo amping nak so ilak na to ni kay kuan ra ba hangin ra ba agpayong. Yan na guys, na luto na katong first. Bat ja daghan pa kasutag. Na guys kay 100 kapin lagi ni na putos pa ko. So hapit ni Papa Edi sa briefing kay na order dito sa briefing. Yan ni sang dado. Hapit ni Papa Edi kay dura mas trabaho mahapit ra man. Kani kang Ati Hasmin. Kani kang Ati Analisa ning duha. Duha. 200 na. So dyan na sa... Medyo na ako doon naguli na. Ito, na. Amping. Dito na kag-trabaho. Sige ako rin tayo. Sige ako, babe. Ikaw. Sige ako ha, makulig na na. Di yung kuyog ganti. Bantay ito si Hani dali. Si Hani bantay. Kinarabay mumu dito. Yan na. Kau si Hani bantay kinaay bagjo oh. May kilat. Ay na, kay magluto pa tagtiwas. Kau dihar ka. Dihar ka bantay ha. Kuha nag deliver na sa Papa Edi. Magsalang na kusog guys. So kung sarang ato na guys, dili na siya dukot-dukoton kay rong kasingaw. Maluto ato hang hindi pa lang ta magdaginot og kuan guys kanang gas dari na lang ta ko maglutos kuan hindi na ang dos kahoy so lang mas nindot ang kahoy kay kasig ka siga 1, 2, 3, 4, 5, 12. Ika, duwang salang na siya. So there guys, ikaduhang haon. So ha. Ikaduhang haon na siya guys. Yan na guys, kuha na ko putos na ko 1, 2, 3, 4, 5. So unom ni ka tag 100. So ano siyang i-deliver ning duha dala silingan ra. Si Papa Edi nagdaan na pud og tulo ka tag 100 sa briefing. Napa ko'y nakasalang guys. So asa na ihatod ni. Iwa mas Nicole. So dahil ra guys sa among silingan ra ni. Yung palit na siya naghapon ko daan eh. Ta! Tara ta! Hala, naghanag itlog mo. Ay, saan lang yung balay. Nadariguan ka lang na mga sagsayaw. Ay na dadto di ay. Tara ta. May klase. Salamat. Salamat.
Salamat, Bi. Uy, ang sagsayaw, uy na. Deliver ko balik, guys. Dari lagi hapon sa silingan. Dili na ko guys kay ano po ko sa briefing. Nala guys, pangpatan ni sa kasalang. Isang bugnawon kay kuan day guys kanang niuli ni sa papaidi, mas utso pa. Kay nga naman pa wala na ipatanaw. Kill warning na. Tapos sa mo deliver na ni uban guys. Sana pabugnawon. Manis siya kanang siya na may mo deliver kaya ako man to mag-deliver gi kanang pugo nag-deliver la kay rin. Kuha na aha kang Ryan, kang Carol o kang Maring Carmela tag 100. Na uli sila guys kay lasot lagi kay panahon, hala tama na sila alas 8. Wanay wheel shark taman alas 8 ra. Nakaw kay napay balikan dari kang Ate Ivy. Guys kanang kuyo na nga ning kaon na ni guys. Salamat kadto sa mga ning order. Kanang adaghanan ning order dali guys. Naka 100 pieces ko si Papa Edi nag-deliver. Hello guys, mini pa pag muuwan mo unos muuwan mo kuan guys kanang magdas hangin ba. So ang pingtang tanan kanang mapay paghumanday luto na ha guys og kuan. Suman. Tapos Papa Edi may nag-deliver. Kasi Papa Edi lagi walay kuan tama ras alas 8. Nice ka do guys. Oh, I love you. I love you. Salamat ka do nitong tanan. Salamat sa mga nipalit sang kuan naka 100 kapin guys aghang nahimo. Daghan ka do mga ning order. Una yung mga pakapin nga bumbil nga yellow. Sumarnihang mga kalipay. So lang mag-o kung hangin lagi guys kay mga tumba ning hang tanong. Kaniya siguro ni isud ni na sa sud ning hang gabi-gabi. Diya burn out guys. Lubat ra ba yung cellphone kay wala ma-charge. Charge ang cellphone na mo taniag niya mo kalit ra pag unos mo kalit tag-uwan. Burnout pa jud. So guys pag human nag-deliver si Papa Edi rami nag-deliver basta salamat kadto day sa mga order diyan daghana pa day. Sus grabe guys ang daghana pa jud kadto sa kato mga ni order nga nakatilaw. Mo order pag balik nya ang disira man pangitaon ning balanghoy guys ya nag-post na bitaw ko kuan guys na og design na na maligjang balanghoy ba man tag nasubuhol kay daghang kayo mga pwedeng matuan sa bukid nga daghang balanghoy daris Cebu murag disid murag dumagiti pa diyan kay kuan ko guys kay ag ditong dapita kay hanggi harvest to hanggi putod kay natumba man sa hangin na siya na mo to hanggi kuan na laman gitangtang na sumani ang na-harvest na no man siya na-harvest na kanang ganihan muuwan mo taniag da muuwan nga na ba ngaron na pugit ngita dapit sa dagat guys ja mo ni hang na kuan to guys mado na laman niya di man ta makapaninda og na nahug nag-usa di man ta makapanindar lagi kay kuan tawag dito suspindi na bukan mo taman bernis kuno ni suspindi ja kubasa po dito guys naka-harvest pug kog di ba parang magkugi lagi dito daghang katong wa jud tay problema sa mga utanon aghang taong dito naghampuog karang naghana guys pero ahang kuan po dari di ja daghang kadtong salamat ninyong tanan guys kay kuan kanang wa jud mo guys sus di ta ma kuan wa mo wa ko nag-vlog guys di ko ma kit-anin jud bitaw. Salamat kay kadto ni Ma'am B kay diyan mga suporta na mo ninjong tanan guys inyong suporta sa inyong pag lantaw kanunay kaniha man ni siyang gipahinog kay
Agang importante dani kay agkuan liso kay magtanom kog didto banja. Asa himuon og murag gate. Aw diyan na may papaidi oh. Si zaman niya nuroy sa iskindi. Bisag bisan og ganang lain kadug panahon na nuroy sa iskindi. Pili mo nahalin. 240, nyari mo tamo sa. Wala man matusalin na talaga. Ni Mrs. man na yung naa dito sa tindahan nila yaman. Di ba dawat sila men, nagka-kwenta. Nasa guys, so nanuroy siya oh. Ah? Ah, halin ako. Tcharam. Halin siya. See you. Daka po bighalin ron guys sa amuhang Balag suman. kaulan nun. Balag kaulan nun. Pero namalit sila kay Oh. naka 200 kapin man ka. Ibutang na doon sa, ha? 250. Ya, yung ko diri na kuno ihatag. Ah, ningkuha siya. Kay na po yung maharbis dari nga taong pa. Mukuan mo kunis siya, guwang og diharbison. Mukuan sa guys, muguwang ni siya basta diharbison ah. Basta di ni sa harbison, nandiyan naman magkuha sa tagkuan guys kanang kutsilyo kay di ma. Ah, naghanap bago pa ko nag-harvest ni agi guys, naghanap na pa ng ibitay. Diyan mo lang ito hanggi tangtang ang katuning katay dari nga kuan. Sikwa. Hala, nangatumba naman yung sili. Naghanap ka bunga. Nagbitay ng mga sili guys. Naghanap bunga guys. Oh. Basta lagi, magkugi lagi tao. Naghanap bunga. Ang ipatubang guys. Oh. Mga sili. Oh. Sus, pagkahampug-ug. Gahampuog sa bunga. Hantod sa ilawang. Oh. Diba? Samot na rin. Pati naghana guys. Oh. Sa isang tukuran. Hindi pa mutla laguan ba kay nga tumba gampo obra ba kadug bunga so kaniya ang isang pa kanon guys kay paladyaon sa nina sige naghana guys na so kalibre na tag-utan tamad tuguan merkado hindi mga to guys sana mga sili dito naghana bunga na po dito bagong sili dari pang tanom guys ya sugod na po sa pamunga ijaga to hang manok dito kuan kanang ang basta nalagi tayong manok gasto ka do sa pagkaon sa manok mahal ka do mga pagkaon sa manok kaya po kita nung dari guys mga sili food need pero na ko panglabay dari nga kuan baka nang tawag dito pakwan naghanap ka do bunga sili guys gamay ra kayo sa punuan pero naghanap kayo sa bunga tira man ang bangalan ba agoy nalarot manaho noon sili na larot nagkaingon kog sagbot ang sili may nalarot hindi ako doon naghanap bunga oh gamay ra na ka dyan sa punuan pero daghang kadug bunga ito nga bunga ng buwan buta hindi ko sa bubuan ianuron magud ni siya nga bunga guys grabe oh Pedro silong na Pedro ha kayo na kawano na pod. Ibutang na dito kayo mag-utan ta. Gaha nang gitumbag ang mga kuan dari guys kanang tawag dito kanang sikwa. Ah sikwa, okra. So daghan ka ganahan dalangan nung nakabuhi kuno ko ingana guys no. So naday koy kuanon guys dari day ko magtanom og kanang ang palayang bitin ba hibutang na nasa kaang unsahan na sang pabitayon dari ba na para nagngari ninyo dari ug nagngari ninyo dari makakita mo daghang kadto nang gibitay nga mga palayang bitin ang nasang butangan og alambre na diha lang pasakto na sa ibabaw ba para malandong ya nindot mong gutan awon guys basta na magibitay mga tanon
Diyan nalipay ko kay gahong kanang mahapit-hapit lagi ko mula ka mis papaidi na ah. Pink na siya na ah. Ano mura pud sa buwan. Makalipay siya guys basta na kay mga tanom. Pero na kuan lagi ko ron guys kay wala pas ni kul mo abot. Nangit-ngit na pud kadug langit. Diyan dagat para nang ka kuan. Nya di po koy kuan guys na. Tagmay nga rose. Kit ka jud ihatag ra ni siya na guys. Ihatag ra na sa katong na maligya og kaang ba. Ag dagat grabing kakuan. Asa man ang mga bata pa? Oy bibi. Imo mga hinahihay dito nang lupad na oh. Ito guys, mga to guys kanang vlog ro alawa guys kanang daghang kadtong salamat yung tanan guys. Salamat kadto ni Ma'am Binja. Kalipay tanawon guys okay na gisugod na sa pamuwak sa si Juan. Ganahan naman gud ning bumbil og kanang init bitaw ang panahon kay mo tigbuwak na nila. Inja mo lagi guys kanang amping ta karon guys kay mga aral uja ka duro lag mga nahitabo sa mga na bagjuhan. Na kanang kuan po siya oh tulo ka bu. Aral uja ka duro guys ag kuan kanang daghan ra ka duro mga kaubas trabaho dito sa Bicol mga kay suon nato dito sa Bicol guys kanang Bicol og Naga kanang grabe dili Naga Cebu Naga dito sa Bicol ang may na kuan ron sa Bagyo lagi grabe pag na kuan si misala ni kuan haluja kadug mga lunod sa tubig grabe man jud ron kanang tuiga guys kay karon tuiga na nga nahitabo sunog at saka kuan sunog og kanang baha. So murag taas-taas na dyan ang video guys kanang ugma na pud ta. Salamat kay kadto sa mga ni order sa hang kuan suman. Daghan na kadto ni order guys di na jud ko maka kuan sa mga ni order pud daghan na. Kanang lisod kadto pangitaon nag kuan guys kanang tawag dito kamuting kahoy. Tomorrow to guys kanang amping ug amputan tanan guys aton tabangan lampog ampo mga na salanta karon sa Bagyo kay makaguutan awon bitaw nga diluya nila nga na bahaan sila ra luya na ra ba tay daghang mga kaubas trabaho dito pa sa Bicol. Ha? Ang Bicol ron ang grabe gimoy naigo sa Bagyo. Atong mga kaubas trabaho ba? Ha? Tuasa? Bicol. Mao gani luy kay sa nga tanan. Moro to guys atong ating ampo guys nga mahubas na ang tag kuan ba tubig dito. Grabe man rong panahon na kay baha man jud gamay ra kadtong uwan pero baha nang dayon. So moro to guys kay nagsilos na si Honey. See you in next video guys. Love you orang gawar ni hang kuko. Ay ang kuko nagbungkay ko dito sa kuan.